ikaw nga nagtanaw karon, mamili ka alang sa imong kaugalingon. Adto ka ba sa mga pagtulunan nga wala sa Biblia, iya sa tao, o adto ka sa mga pagtulunan nga iya sa atong Ginoong Hesukristo? Ala pamili, ikaw nga nagtanaw. Gusto maghakap langit, tuohi, dawata ang mga pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo. Kung moingon kita og pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo, wala tay mabasa og makita or even sa gitawag og tudlo sa iyang mga disipulo, sa iyang mga apostoles o sa mga disipulo sa iyang mga apostoles nga ang pagtulunan sa Ginoong Jesucristo sula eskriptura. Never ka nga makabasa niana. Og wa pod nagtudlo ang mga apostol nga Biblia lang ang basihan in terms of faith. Manay pait ining moong gitawag og mga tawhana ba kay ang ilang teaching ang pagtulunan nga gimugna ni Luther nga sula eskriptura ilang ipakaon or ilang ipatuo nga gikana kang Ginoong Jesucristo. No sir, no ma'am. Nga naman kaya sa diyang ang Kristo nagsugo siyang mga apostol, panlakaw kamos tanang katawan sa tibuok kalibutan, paghimo og mga tinunan, pamunyagi sila sa ngalan samahan, anak og Espiritu Santo, og tudlo sila sa tanan nga akong gisugo ninyo. Wa man sa mga pagsulat mo. Wa man mayngon lang atong Ginoong Jesucristo nga dawag kini akong gitudlo ala isulat ninyo niya kung unsay mabasa mo ori tuuhan. Wala oy. Dili ingon ana ang gitudlo sa ato ang Ginoong Jesucristo. Mao bitong ang gimbutan sa Ginoong Jesucristo nga iyang ihatag ang iyang pagtulunan sa mga tao. Nga kung diin iyang gipadala aron mo ay magtudlo sa iyang pagtulunan. Sa San Pablo mismo nakingon, Roma chapter 10 verse 14 to 15 unsaon man pagdawat sa pagtuo kung wala kini giwali o kung unsaon man pagwali kung wala gipadala. Nga gitawag og magwawali. So buti pasabot dili na to pwede hiktan ang kamatuoran dito lang sa nasulat. No sir, no ma'am. Nga naman kaya ang gitugyanan ni Kristo sa pagtudlo dili ang kasulatan. Ang kasulatan basis. Pero dili pwede nga kana lang ang basis. Nga naman kay never na gitudlo ni Kristo na kasulatan lang ang basis. Kung gusto ka makakita or tawag ini makakaplag sa pagtulunan sa atong Ginoong Jesucristo, pangita ay ang simbahan. Gano'n man kay even ang Biblia mismo nagsulti na ang simbahan, 1 Timothy chapter 3, verse 15, ang simbahan mao ang haligi ug patukuranan sa gitawag og tanang kamaturan. So kung gusto kang kamaturan, kung gusto ka nga tudluan kag para malangit ka, pangita ang tinuod nga iglesia gitukod ni Kristo. Ayon ni mga sekta nga gipangtukod lang og tawag ining tawo nya magangkon-angkon nga ang among gitudlo sumala sa nakasulat sa balaang kasulatan. Nya pagkaman sila mismo wa nagkasinabot. Diba? Not less than 45,000 Christian sects nga nilukop sa tibuok kalibutan nga puro na ang ilahang teaching sula eskriptura pero sila mismo wa nagkasinabot. Sila mismo pag way Katoliko mag-inaway na sila. So, 1 Corinthians chapter 14 verse 33, ang Dios dili Dios sa kalibog kung dili Dios sa kahusay. So, karon kung mingon ka nga nagsunod mi sa Biblia, gaangkon man pud ang ubang mga pundo nga gasunod pud sila sa gitawag og Biblia. Wa sa tinuod ninyo. Nga usa lang man kabuok ang iglesia gitukod sa ato ang Ginoong Jesucristo. Asa mo tinuod ninyo? Isa lang ka iglesia gitukod ni Kristo, inaabot mo 45,000. So buti pasabot kung nakita natin tinuod the rest of the 45,000 Christian sects. Di na tinuod. Kung makita ang tinuod, ang question, asa na karon ang tinuod nga mo ay nagbit-bit sa pulong ni Kristo? Kung may kitag pulong ni Kristo, di lang kayo nakasulat lang. Nga naman, ingon pag San Pablo, 2 Thessalonians chapter 2, verse 15, ingon pa niya, huptin ninyo ang mga tradisyon nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa pulong o sa sulat. So, naay oral teaching, naapoy written teaching. And that oral and written teaching handed down from one generation to another generation. Buti pasabot wa na milupad from the 1st century AD hangtod karon. Wa na milupad nga gikan sa 1st century AD mitong nagkalit karon nga panahon. No sir, no ma'am. Na ay gabit-bit ana. Nya kadtong gabit-bit ana mao tong teacher concerning faith. Og sigurado gyud ko na dili na refer sa mga sulpot. Nga naman, di ka na mga sulpot karon apil ni si Mr. Umpo, kung may kalabutan kang Kristo, kung man tawag ining, musukan pa ba, na connection kong Ginoong Jesucristo niya, kang angkon lang ka, Ginoo ko. Ikaduha nga punto, ingon pa niyang, dapat daw ko, no, tawag ining dawaton ang pagtulunan nga nakasulat sa balaang kasulatan. Mga man nagitudlo simbahang Katoliko. Mga ba ito nakabaton mo Biblia, di ba? Kung way Katoliko, wa may Biblia.
Kung way Katoliko, walay Bibliang bit-bit ang mga Protestante sa karon nga panahon. Nga naman, kay before ang Protestante na ang Biblia, bit-bit na nas Katoliko. Gitudlo na nas Katoliko, ug ang Katoliko mismo ang responsable nagtudlo concerning sa Biblia. Nga naman, kay ang simbahan Katoliko, siya man ang gipadadaan sa Espiritu Santo. So kung siya ang gipadadaan sa Espiritu Santo, so therefore, kini mga sulpot karon wa ni Espiritu Santo. Hinuon, Espiritu Tunto mo inaa. Ikatulo nga tawag ini nga point. Sundon do nato ang pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Oh, unya, ano ni sundon mo ang sola eskriptura? Nganong kana man ang inyong gituuhan kanang sola eskriptura nga wa mo gitudlo ni Kristo. Ako nang ipang challenge ning mga tawhana, unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga ang Kristo nagtudlo og sola eskriptura. Pagtulunan nga sola eskriptura. Unsa pong sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga kining mga apostol og si Ginoong Jesucristo nagtudlo nga kining maong iyang iglesia or iyahang gitukod nga simbahan iparehistro. Sige dabi. Unsang sitas na kapitulo bersikulo kung nagsunod gyud mo sa pagtulunan ni Ginoong Jesucristo. Oh, ba dalawa ang tubag ani simang. Sigurado jud ko ang tubag ining mao mga tawa na simang. Sigurado ko. Kay wa man sa Biblia. Kung wala na sa Biblia, ano diyan mo masunod? Di ba? Ang inyong prinsipyo kung wa sa Biblia dili man katuuhan, okay. Kanang inyo giparehistro man ninyo. Asa mas Biblia o asa po sa Biblia nga sola eskriptura ang gitudlo ni Kristo. Asa po sa gitawag og Biblia nga pwede ka makatudlo nga way connection kang Ginoong Jesucristo. O sundon man kaninyong balang kasulatan, Romans chapter 10 verse 14 to 15. Di ka pwede magwali kung di ka pinadala kaysa nagpadala ninyo. Nga magwali mo. Damgo. Yabag. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.